Ato tayo sa buwak. Ato Ilamira. Ani, masud. Signal. Okay ba siya? I-dribble na po. Na. Pag mo ito, nagpatod kong papa, padong Ilamira sa Barangay Buwak Gamay. Then, ang labay may sa Saong. Then, ato sa Suba na po. Yung Barangay Suba, yung dapitan niya. Labay nila, may piling labay ito. Then, nanami sa Concepcion, uwan bitaw na ang nanghunong sa aming sweating shed. Then, ang huwat may undang ang uwan. Then, dito na may sawd niya sa Buwak Gamay. Char. Ito na yung labay na may Hermes Farm o Vindicar Farm. Then, kadong namin sa basketballan. Yara basketballan sa ilahang barangay. Then, nasud pa dyan yung isada namin yung barangay. Hunang namin yung kapita. Naab na kosmoton. Then, agi ko sa line. Nagot na tas itong destination. Bahay nila Mira. Kaso pa si Jack kahit napag-yes si Jack trabahoan. So, let's go. Arara ko agi kay may kagtangko. Ayo! Nalas, Mira. Ayo tay. Sorry. Wa pa? Wa ko gabaw. Nalaba. Dala tay. Nana siguro dia. Anong dong kichat? Sa pag-abot na hawa pa si Mira, so naghot-hot sa kukinsay maabot ni Laguna ni Mira, Jonah ug ni Amugira. Pagkataon-taon ding abot na pud si Amugira. Sige na! Lagi nagaya. Tepo happy birthday. Dapat tagsakalibo na. Wala ba lagi tayo tagsakalibo? Unya na sa tagsakalibo. 1, 2. Dara sa atin. Tanaw na! 1, 2. Okay na. O, dali. Kisay gusto na yan. Di ba ba? Ano, show yung yan mo? Okay, picture. Okay, na para makuhaan sila tanan. First time nila mga area ba? Oh, mga lagi sa kanan. Mga lagi sa kanan. Sila ni Michael. First time na picture na nagdaog sa boxing. Gold medal so 100. Ay, sino may kamera? Mga lagi sa kanan. Mga lagi sa. Mga lagi sa. Pila po de, pila po de. Nalugay mahugod dyan ang Kaya kuwan ba? ko po. Dong, dito sa budong. Ang picture ko sa cellphone yan. Kamera. Kuya ba may Picture ta. Nalang tawag si Juan, si... Oh, kita. Wala kang talungsun ba? Oy, may picture. Dong, malaglag ko. Kato. Eh, pati ba may picture na ko? Nanas no no yun. Adyo sa... Oh, sabay! Michael. Nagani sila.
Amen. Happy birthday, Tay. Happy birthday, Tay! Birthday, Tay. Eh, kaya lang yung si Nilitizen. Hindi kaya lang. Happy birthday, Tay! Happy birthday! Masigit yun ng... Ay, Happy birthday. Tay. Ayun. Ipatagtad sa ni. Anong oras na Mira? Shout out ko Mira. Shout out ko Mira, dugay abot. So pagkatao gikan pagpanganta nila picture ning abot na jud si Mira. Was jud sing abot si Juna pod. Sabi na brother ako. Inubay na! Madyo man! Inubay na! Katulad! Kalipuri! Naday! Ay! Sinaw! Makulap! Huwag na jaguri pa din! Jaguri niya pungan! Kaya dyan na lagi! Kami na lang! Dali kita kayo hatid natin! Sino ay ko ng bata? Oo na! Oh, mga oras ipat to. Sure ko lang.